Blessings ug turnover ceremonies sa duha ka mga bag-ong donar nga Isuzu Hino fire trucks gipahigayon sa nagkadaiyang munisipyo sa probinsya sa Bohol niadtong Pebrero 19 ug 20 ning tuig 2024. Nadugangan na usab og mga bag-ong fire trucks ang mga kabumberuhan sa Dimiao Fire Station o Gindulman Fire Station ang maong kalihukan sa kalungsuran. Gitambungan kini ni Assistant Regional Director for Operations nga si FAR Senior Superintendent Pedro G. Balatero Jr., BFP Region 7. Inubana ni Bohol Provincial Fire Marshal, FAR Superintendent Raul G. Bustalino ug nagkadaiyang opisyalis sa lokal nga pagamhanan sa lungsod sa Dimiao, ilawom sa pagdumala ni Honorable Randolph L. Ang, Municipal Mayor og munisipyo sa Gindulman nga gipanguluhan ni Honorable Albino M. Balo, Municipal Mayor. Nunot sa kakugis sa mga giingong Municipal Fire Marshals, dakong garbo sa tibok hugpong sa kabumberuhan sa Bohol nga ang mga lungsod niini nadugangan og anam-anam sa mga dekalidad nga mga fire trucks alang sa mas ligon ug epektibo nga pagserbisyo sa mga kawani sa BFP. Sa laing bahin, signing of lot usufruct agreement alang sa umaabot nga pagtukod sa typical fire station building gipahigayon sa lungsod sa Lubok. Gitambungan usab ang maong aktibidad ni FAR Senior Superintendent Pedro G. Balatero Jr. ug FAR Superintendent Raul G. Bustalino ug nagkadaiyang opisyalis sa lokal nga pagamhanan sa lungsod sa Lubok, ilawom sa pagdumala ni Honorable Raymond G. Hala, Municipal Mayor. Nagmalampuson ang maong mga gipahigayon nga kalihukan sa probinsya sa Bohol ug kini nagpamatuod nga sa kalambuan anaa ang kaluwasan. Magamping kita kanunay ug magtinabangay aron malikayan ang pagmahay. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Chester Luis Milan.